Mulayas ako sa kwan guys, Dalagit. Guys, majong buntag ni Jung tanan guys. Ako na po ni Jinbers. Nako dari gatong atong ni Junjun ga limpyo si Jang baby. Baby maha man na niya guys. Diya na nga kanang pinangga ka dyan na niya. Limpyo siya kay maghatod na pud sa estudyante din mamasahero. Daman tiningan ngano kunong si Junjun di kuno mo apply og kanang ini company. Gikan naman na siya kanang company, pila na siya ka tuig sige panarbaho dya. Mao na siya ning palit og kanang tricycle kay di siya gusto nga mga muhan kay di na limog na amo. Kay bisag mag-drive ra na siya guys na magyapoy income. Kay wala ra magyapon siya nang apply og company kay og mga apply og kanang nay company, mao ra magyapon kanang nay sweldo. Ta mag-drive ra siya kay wa may amo. Dya wa poy kanang nay abangan kay mga apply pa siya company ato siya syudad. Mga abang pa siya kananay idang kapuyan nanja pila ra ba minimum karon 400 ang minimum drive mo lang ko dayon mag-rent pa siya hang gipuyan di muli siya dani pila ra may ijahang madanga sweldo adyo nang mag-drive ra siya tricycle guys kay tanang kita ija ra man wala may kananay bawas. Kaya sahay o kanang naidaghang pasahero mo kita mas siya 800, 700 a day. Mas dako pa o kanang mga place siya kanang nay company. Mao nang gada drive na naman na siya guys. Kay kapodya na kuno siya manarbahog nay kanang nay amo. Mao bitaw ning palit mig kanang nay tricycle para may jahang pagkakitaan. Kay bintaha man gajud ning natay kaugalingong pangita kay sa mga muhan. Kay kapoy dyan ning kuan guys, kapoy ning naiamo kay sunod-sunuran atas at ang amo nataga manamidana katong nagtrabaho Miss Manila nga grabe patay-patay among trabaho kay break time sa oras ng tingkaon kinahanglan gyapon magtrabaho kay sa man naman lagi tayo among gisunod mo nang lami jud ning kita moy amo wa tay amo kay wa tay sundon mo na Junjun guys nga palit na lang siya kanang tricycle. Okay ramang pagidyahan kita guys kada adlaw bisag mayngon ra nang uban nga ngano kuno si Junjun wa kuno mga plek trabaho nga nagsalig ra kuno tricycle driver isa tricycle driver ra na siya guys na mangyapon siya income kada adlaw malit si driver adyo naman po ninyo maliit ang tricycle driver kay bisag tricycle driver ba siya na ba siya pa ka rin nakikita marangal man po ng trabaho ng tricycle driver kay bisag barya-barya di man matibuok kag 1,000 ugay barya-barya matibuok mangyapon murara mangyapon siya kanay nanarbaho agi diyan kita kada adlaw mo nang lami jud ning natay kaugalingeng trabaho kaysa mga muhan ta kay watay sunod-sunuron ba di daw lalim manarbaho labi nang nayamo tinaditaw guys dito lalim manarbaho ngayamo kay subok ko na namo ako nagtrabaho ko company 15 years grabe lisod ka jud nayamo kay sa oras ng tingkaon di ta makakaon oras ng break time di ta makatimo kay siyempre unahon man nagtrabaho labi nag nairas-rasos kada pasmo jud mi guys sa mga trabaho sa Manila pero depende ra pod na sa amo guys napiamo nga timanen ka naon ka nang lamang jud guys ug watay amo kita moy amo kay kita may masunod bisag asa ta mo adto pwede kay wa may amo nga magbuot di paras ka na manarbaho pa mi nga hindi maka suri-suri hindi makaadtong say adtuon nundya ug mo bakasyon mag-upa ug tugtan ba og di manay nga nakalisod na amo guys manang nag-decide na lang mi nga mag-resign ani na laman mi danis probinsya palit mi kana nay tricycle san og nag-drive ras Junjun og tricycle guys wa may problema kay na may kaugalingong bahay di naman renta og kanang nay bahay so okay ra ka jo bisag nag-drive ra si Junjun og kanang nay tricycle di pares Manila nga manarbaho min problema ka jo rentas bahay kay way kaugalingong bahay ag sweldo ay gura pong mapunta sa bahay bala nang mag-drive ra Junjun og tricycle danhi sa probinsya kay wa may problema dani kay na may kaugalingong bahay ang kanang problema ag kuan raman
Sudan, bagas pagkaon ray problema. Sa danis kwan guys, probinsya, barato ra ka jug tubig ug kuryente. Wala jay problema bisag mag-drive ras junjun og kanang tricycle bisag mo kita ras junjun og 700, 800 kada adlaw. Okay na kaadyo guys kay ang minimum gani ron dani Cebu mura 400 plus ra man siguro. Manang okay ra jud kaadyo guys ang trabaho ni Junjun nga tricycle driver. Diya kontento ra man pud ko nga mo na iyang trabaho kay kontento ra man pud ko guys ug unsay mo ang maabot kada adlaw. Wala ko mangandoy nga mo lang yo pa Junjun mangita pag kanang laing trabaho wala ko nangandoy iyana guys. Kontento na ko sa mo ang kinabuhi nga kananay ingani. Bisag driver si Dia na mangyapoy ka ng income kaya magod tuningon nganong di kuno si Junjun mo apply ka ng ini company nga nga pag-drive kuno sa tricycle pwede ra kuno part time ngano kuno di kuno ma-apply ka ng company nabuong na siya ka na panarbaho 18 years na siya panarbaho sa Maynila kaya di man lagi lalim ning nataya mo kay nataya sunod-sunuron mo nang palit siya tricycle para si Jaray amo siyang kaugalingan wala si Jay kanang amo kay lahi jud ning natay amo kay namantay sunod-sunuron mas lami jud ning kita mo amo kay kita may masunod mga place jag line company gijang sweldo kung asa man siya manarbaho mo bayad pa si jag gijang puyan sa syudad man gijang sweldo sakto ra po ibayad sa rent sa kananay bahay. So naingani rin guys kay kaugalingan naman po na ni dyan ng tricycle di naman mag-rent ug nasa kita kada adlaw tibuok na may bawas kaysa manarbaho pa sis basta ka pa man dyan adlaw mag-drive kaysa manarbaho kay dako pa man siguro kita ang mag-drive kaysa manarbaho kay ug mag-drive ka kada adlaw kay nakikita na kay income kada adlaw makita nimo gimuhang kita kada adlaw so manarbaho ka monthly ka pa isa makasweldo unsay nagsweldo nimo daghan nagbawas bawasan pag rent sa bahay mubayad pa kag rent sa tubig ug kuryente kay di man pwede mupudyo ra ka dito wa kay bayrang bahay ug kanan ito wala man og na kay mapuy-an ditong libre pero karong panahon na wala gajud na libre mo nang mas okay pang mag-drive siya kaysa manarbaho piyo na limpyo na guys ijahang bibi maha makita itong link bubukit ang search tabawas na ko no kabawas na ko pagkita himuta naayaban kaminusan Manila tricycle driver ako no ingit lang mo pag-drive pa mag-tricycle kaya di mo makaadto kung wa mo yung mga driver na may gusto nga tuon di mo makaadto kay wa mo sakyan mo nang mas importante po ning naay driver pero ang mga driver daw sweet lover tinood baka na comment nagwatuwat kong giyan guys nga mahong magligo kay maligo ko iyo man nakagligo gi ha amo pa di pagkaligo dugay grabe bata agros guys kay daghan nagbuwak to Muwak siya. Ipangtarang naman na ni mama ng mga wala na mga buwak niya nagtarang dana. Diyan nang ipang kurtihan diha. Mama na. Diyan na pining buwak nga kanay gumamila. Sig pamulak ang gumilang gamay sa. Diya gross na nanapoy mga ning isang gotot na mga rose. Ipangkuanan ni mama dani, diyan ning ipang kurtihan ang mga tanom na Chinese bamboo. Galing ipang kuwan. Si Jamoy nagkuan na anong kuha si Jalingaw galing pang taron niya ang mga tanom. Diyan maligo sa ako guys. Hi guys, saman akong ligo guys. Diyan. Nagkuan ko, nagilis ko kay hapitan ko ni Ate Ruby. Uli naman sa turo bigikan sa kananay buhol dya apiton kuno ko nidya nang nagready na ko guys naghuwat lang naman ko nidya hi guys naghuwat na ko ni ate guys kay nana ko nidya sa Argao mumisid ra siya og nana siya sa kananay lungsod sa Dalagit para magatang na ko dito sa kananay kalsada nagdako kuan guys bag yeah.
Kinagdako ka nang naiilisan, kaya masig makipaglaag pa sa ati. Diya, paning butangan datos na gihinatag ni Sister In. Itong ijahang pinada, nagikas US. Diya, wato na laman na to sa ati guys. Diya, magtakita na laman ta dito sa Oslo, Bunja. Inag-abot na mag dito. Nana ko na sa ati sa kwan guys, dalagit. Diya, ito rakos karsada maguwat. Asa man siya? Diya, mulakaw na kuma. Oh, mulayas ako sa kwan guys, dalagit. Dala kong kwan guys, bag kay nagdakog ilisan kay masigmingan si ate nga manglaag mi ba ug asa mi magadto. Nanapoy mag-ee, ya. Mag-ee na po ni siya. Bala ka buhay. Eh, I don't care. I don't care ha. I don't care dito. Mingawag na si siya, gimingaw wala. Kumuligit na ko ha. Uy! Ay! Nakabuligit na ko guys kay ning aksidente na ho. Aksidente ning garga. Diyan nami guys. Let's kaya ID diya ning tagbo na mo. Dali dali. Ikaw ha. Nuhikan ka. Iyat. Dito na sa Malaga jud ka. Uy! Nagasgas nagang. Kuan. Wala na samad na. Tara. Tagbo si Dante. Ning tagbo just kuan guys, dente. Kaya, mingaw si Jack. Ano Dante guys? Mag. Magasgas ko. Magasgas ko. Diyan na po ko dari guys, sila Ate Ruby. Ano sa makadana day? Ay mong mama, dagan kajong dang tanam mo. Hello guys, dara jud pero nagkuan na imong kuan di kamera day nagbalard lagi. Ang bong ano ni siya? Magpailis na ni. Ang rabis dante, agahang Ako po nasama daghang gilid, di maado ko bakit ni Dante. nangapdos agahang tuhod ug agahang kuan dari ah. Grabe sa dante nakabuling-buling kung majo. Nakabuling-buling lamang ko kay dante, grabing hag. Ang ipangdang mga buwak guys. Muda kag paragayo. Hindi ko kaya ni matamnan dito, puno na sa mga buwak dito sa bahay. Hey guys, majong hapon guys. Nako dali la sa ati diyan. Manglakaw ko numi guys, matuko numi ka na guys ano, non sa na ba niyang kilay nga gatapi madaning mura na naman ni. Minsan na ni kilaja. Hindi ta ka mau mag butang na. Ato ko numi kuan guys, ano. Sorry kuno kung ati dito sa kuan guys ano. Anja, makita-kita rata dito guys. Malakaw sa mi guys. Ato ko numis lungsod mag sorry kuno kung ati dito. Kay og mamuli na mapog dalagit, siguro man kung ningari kay naghuakos katong gihatag ni Sister In nga kanay package. Manadagan kayong salamat nimo Sister In. Magampo kos Ginoo nga tagaan pa kag daghang grasya maabot sa imong kinabuhi kay radyo kang kabuutan jud kadyo. Then nami guys, naghuwat namig ka ng bus, nasindag si ate. Sa ate busy cellphone. Hi guys, na miss bus guys. Hindi cellphone. Hindi nga usisag tanong mga videos. Hello guys, ito yung ticket nyo guys. Andiyan ni Nakasakay ate kayo ang ng bayan. bus. Gamay ray kuan pasahero. Diyan nami guys, nawag nami sa kuan series. Nanagas guys ano diha. Parang kainit. Sa kayo muna ako sa kayo mo. Sanda to guys, sanda. Ito ng pandaron. Pandaron. Palargahan sana nato pandaron ko na. Nakabalik na po ko dari kuan guys. Guys ano, Oslo. Katulong beses na. Yan nami guys. Susud. Di bawal mag-video danite? Ha? Hello guys, pataas na. Yan guys. Kuan guys, customer service. Kaya patanong niya tag-isang card sa guys ano. Kung expire na ba? Points now guys, 78,000 na 510. So 100 pa yan ang gift certificate. Igabot na ni 80,000 mo 200 points na ni. Amo 200 na rin yung gift. 78,510. 80,000 200 na kay kada 40,000 points man na ay 100.
75,000 pa rin sunod. 78,000. Salamat. Salamat. Kaya mo, dako na, pwede na i-grocery. Sa friends di ay. Dakag kuwin si mama, nang iabot ko ka ng 1,200 din namang i-grocery. Pamalit na ako mga sabon, shampoo. Kaya matigong ba dyan ng mga puwins? Kaya, O, kana. Ay, barangay jay no. Papa, karong music. Naraning ko sa utan. Nagbasaba laman mo ha? Basta may makapatay ni Joy yung tinuturo niya. Mamat yun nilang lamok. Wow, damihan na cheese. Ayan lang kayo, dipito na lang. Dara guys, kan sa tagwan guys, mais. Tanawa naman siyang vlog grade. Wow, ang niyas mais. Kaya na pala sa bibig. Ha? Ha? Ano May guys? susaw na. Lagyan mo sa tingin. Ano man friends siya na ha? Ma'am. Ha, kadi? Wala. Pinita mo. Gawas mo na lang. Motor. Ano man di ay? Talas siya na ha? Ang motor. Sakpan mo. Nakasagod. Ano man, nasakpan mo yung muna. Sakpan ako na siya nag-comment-comment. Bagad kayo mo. Oh? Hindi kayo nga. Sigurino. Kapuno. Ayaw. Okay, tapos screenshot guys. Ngayon, tagwan guys, mais. Oo. Ako na. Yeah. Hi, sir. Tapos siya. Ang lamig mais guys. Mga handay ka guys, sige lang makukib-kib wa. Mga agda. Mara din maging nga nila ni guys, kaon lamig mais. Ha? Pakulba pa sa atin, nawa ko na dyan cellphone. Malinami, kanay mga inganin sa dalagit, kiwa. May inganing may sa dalagit. Naam ni Inday. Naam ni Inday, oh. Dahil kayo kayo kanya, oh. Pamili.